Ay, ampo na lang. Kanala lang ako ha. Okay. Thank you. O, tanawa. Tungod yan ng merkado, ni gwapo ko tanawon yun. Kumusta man ang kahimtang nato dire? Napabayad lang nga muuga yung tiil dire. Ay, naanat nami. Iksi, rin ako suggestion para mo sulod diya. Andiri dapit sa mga suok para sudlan mo. Maghubo ang mga tindira. Ay, dili is good. Basi nakalimot lang. Lisod kayo dito mo sulti daw. Mga taga CED o mga tigdumala. Basi nakalimot lang mo nga ang puerto. Part pagyapon ni sa Cagayan de Oro. Sige. Sunod ha. Butangan ni side mirror. Sunod ha. Pangapi ba? Tanawa. Pagkalami ba sa aping ni nanay pagkapula ba kay sa aping ni nanay pati lipstick pagkapula? Salamat ni mo Drenay. Tanawa si nanay ganina si pagngisi nagtapik magutan gisapot na nun siya. Na mulakaw na siya, muli na siya. Huli na ko, way klaro na. Tanawa, wa mo maluoy ni puti na ang buhok ni nanay. Kabalo ba mo nga 21 years old pa na? Asa naman taong kasabot diri ha. What's up mga bitakon, namalay mo diya. Pinaba naday mo diya. Do lang. Nako karon diri sa merkado sa Puerto. Oga nakoy kamit up ug na daw diri ingon niya kuan daw siya matsohon, guwapo, tisoyon. Tapos nakaputi daw siya nga polo shirt. Asa baka na akong kasabot ha. Diyan kami maglakaw-lakaw sa to diri sa merkado to ng Pangitaon. Guwapo. Ingon siya, guwapo daw sa tisoyon, macho. Nakaputi daw siya polo shirt. Wa man ko'y nakita diri ha. Sige na, pakita na nato, Bi. Burag, mauna man siguro akong gipangita. Ingon man siya nga naka-polo shirt daw siya pero macho man daw. Di man macho akong. Kaya akong kipangita si Kapitan Ayan Atchas. Burang nagduwa-duwa ko ani kayo nagmaskara man. Diyo lang. Uy, Kapitan, ikaw ba na? Pakitanggal sa maskara bi kung kumpirma. Ay, siya na Kapitan. Nako diri sa Barangay Puerto Market. Inganing mga orasa. Busy na ang merkado diri sa Puerto. Oh, correct. Kadyo lang kuya. Morning ting kumpra nato. Morning ting kumpra. Karon ato ning tan-awon bi, kumustahon nato ni imo ang Barangay Puerto Public Market diri. Nato bi, kumustahon nato kung gwapo na ba ilang treat. Pwede ba na nimo kuya ako imo kong ilagda? Pwede. Tanawon nato. Onya, basa man kayo, hugaw man, baklay ka. Ha? Ay way problema. Kana raman di. Pero nagsabatan na ka, nag-high heels tan ako. Ato na, tala na to, sige larga. Ato ni. So kani karon na diri sa mga daplin. Kani uban mga tindero mo ni supposed to be nasa sulod sa merkado. Oh, mo ni sa naka-displace na kay i-repair man ka nila ang merkado na wala pa na human hantod karon. Kung di ba sa una, kay remember ko, napagaling mga jeepney diri, di ba? Bugoliner, oh, tama. Oh, tanawan ninyo ha. So tungod sa giguba nila ang kuan, ang merkado, so muna yung sitwasyon karon, ang mga tindera na diri sa tawa pa sila kabalo karon kung makaplastar ba ni sila. Correct. Wala pa kay agdon man ni karon natong public market. Nabungog na ka sa unsa may permitin mo itubag sa ila. Nga syempre ikaw may kapitan kay nahulog man ni karon nga usahay, ikaw may pangutana. Kap na kumusta naman itong merkado kap napasagdan naman eh. Kana mo gid na sentimiento. Oo. Kita man gid nimo baho, hugaw, lapok. So makita gid nimo nga antaw nga gasulod din igareklamo gid. Mao na ni ron. Morning, sir. May buntag. So karon ang naitabo, kani dili lang ni siya mulo sa kanang mga nagtagtinda. Miski ikaw po nga mamalitay. Mulo oh. Ba, dili maningon nga ang nagreklamo na kanaraman tong yung pati mismo ikaw mamalitay karon no. Correct. Ganahan pa ba ka matug merkado? Hugaw kayo. Tanawan ninyo yung basura, tanawan ninyo. Kamo nga taga din
Ta siyempre, dako ba nga merkado. Unya, ganahan ka mga merkado nga ingani, hugaw kayo. Ta kung makita ninyo, abandon na gid siya, gipasagdan na siya. Ta permintira ba ni ginapaghinambog? Taon sa man ni karon, ang problema ni basi gamito na punig saad. Kapitan, mo niya kung gihunahuna ron. Basi gimo na po ni siya og saad kay dool na mo pong eleksyon, mingon na po nga ay mo gabala ka. Pabotaran ko ninyo, ako na ginay padayon. Himo na ako nagdusi ka story da, magsigil ng tagsaada ni. Gisumhan na ta na ilang saad, Kuya Bird. Matag eleksyon lang na sila, gasaad din ani. Ang pait manggod mo ani na sila barangay manghangyo nga buturan. Pagkauman, makalimot na dayon. So ang ilang obligasyon sa katawan sama aning merkado. Oh. Pirisyo kayo. Hugaw, lapok, baho. Kasi kasagara istorya nila ni or naba sila ginapagawas ng istorya o buta bungol amang ang kasagakitabo. Nabuta bungol amang na lang gid na sila. Mo nang tinuod din na kay dili naman nila makita. Di kay sila gani din ang pait manggod. Naatay gahawid sa CED ang atong floor leader sa konseho. Di kay pakaani dinis Barangay Perto. Mo ba na kanang karaang damang na diya? Nga gingon na karaang damang na. Nga karaang damang na daw kuno. Na sige lag presenta Dili ani maguna kuya. Unsa ninyo pagdungong nga layo magay mo City Hall, dol-dol man ang kugon. Dayo mapuerto naman mo basig kulang mo speaker. Kailangan mo satellite para makakadungog dito. Kulang og serbisyo gid kuya. Ang ila lang anihan dinis Perto boto panahon sa eleksyon pero panahon sa serbisyo limta na. Kung dili ipanuap sa barangay, nadili gid sila mo liok. Mora gid nato trabaho sige lang tag. Sa lagtod ba nga pagkaistorya ni basig ko ani dili ka lakas dito? Dili sa ana ra man na. Kung mingon sila nga dili lakas walay nada na. Mo galing. Kay ang tinuoray gyud service is the best politics. Correct. Kung tinuoray ang imong pagpanerbisyo na manay kay gyud dinhi maski imo ka ng kontra. Tinuod yun na. Kay ang kuan na demand man na sa katawhan, need sa katawhan, necessity sa katawhan. Maskin to dili para og kolor sa politika sa ngalan nga ikaw na naglingkod obligasyon nimo ang pagpalimpyo dinhi. Obligasyon nimo nga ang mga tao mosulod sa merkado maayo ang ginawa. Dili mabahuan, dili maglisod. Mo ni ang problema. Again ha, ako gusto i-emphasize ha. Dili lang ni problema. Basi mo yun mo ba nga, matay labot ang merkado da, problema rin na sa mga manindahay da. Dili ha. Una, manindahay, tama. O dili sa plastar, lisod kayo. Ikaduha mismo ang mga consumers o katong mamalitay. Tanawar ko na ninyo gudo. Ang problema diri ba, prene ko nga ni sitwasyon, kani po sila nang maligay luoy kayo, ano mo lahos diri? Wala na. Mo na ilang. Mo sa na isang problema. Tama, di na, usa mag-abot diri nga. Wala na. So ang ilang mahitabo din babaligyan nila ilang utang sa pinakabarato. Barato na, correct. Tama Kaya ka. sila lugi. Tama ka. Imagine ninyo ni taluy kayo mga tindira diri, unyag mulaos pa sila, ta ikaw pod nga kuan, no sao man himo na. Kadya. Sao na lang paghalin. Kagawad Morning nyo da. Ay, ampo na lang, kanala lang ako ha. Okay. Thank you. O, tanawa. Tungod yan ng merkado, ni gwapo ko tanawon yun. Imagine, nakadunggan ninyo na. Wagin ako ito gibayaran. Grabe. Tanaw, bi. Kumusta man ang kaimtang nato dire? Kayo. Napabayad lang nga muuga yung tiil dire. Ay, naanap nami. Tang luya. Tang merkado nada ay dekorasyon na lang. Adre mga pitay. Uy, wa man ka nagsaba ka nga dagan ni mga siksi gid dire. Dagan ni mga siksi gid dire di ay. Uy, buyag. Kagawad na ako ni. Oy, kagawad. Kagawad. Patas anay pilok man ni dire sa barangay. Gusto man na karon dia. So ganina ra ko sig biyo-biyo, wala nagigatrabaho gid ay. So nahulog siya nga abandon na siya. Wala po yung gingon nga ay mo kabala ka balikan na sa Lunes. Ade na gingon sila Lunes pero walay tuig, walay kuan. Basta kay balikan sa Lunes. Iksi din ako suggestion para mo sulod diha. Andiri dapit sa mga suok para sudlan mo maghubo ang mga tindira. Ay, dili is good. Masugod na sila kap. Kay at least ana sila nga bahalag basa basta kay dagay gahubo dito mo ana na lang. So tama, mo na no, nagrenta mo. Sila walay mga rent, kami Renta. nga nang-rent loy kayo. Tapareha rag presyo ang nadito dapit Oo. no nadiriya. Muminos sila presyo gawabe sila renta nya samantala Tama. kami garinta wa pagitaw manulod. Kay tungod aning apiki na kayo, lisod na, hugaw pa. Nana tunga sa dala na mamaligay makita man ninyo karon.
Tama, no? Ang sitwasyon, Kadyo lang akong klaro. Ang barangay Puerto ba part pa sa Cagayan de Oro? yes sir. Part pa, no? Basi nakalimot lang sila. Basi nakalimot lang. Oy, di ato lang basin lang. In fairness, lugar sa mga taga City Hall. O kang aya na kaya. Ato lang i-remind. Basi nakalimot lang ba? Basi nakalimot lang. Lisod kayo dito mo, sulti dot. Mga taga CED o mga tigdumala. Basi nakalimot lang mo nga. Ang Puerto, part pagyapon ni sa Cagayan de Oro. Kaya basi tungod kay layo na kayo mo sa City Hall. Basin lang. Nakalimot mo ba? Oh? Eleksyon na sad. Kunya, mabalik na sad mo dire, mo saad na sad. Sige lang tag saad ani. Oh, gyud. Naglabad akong ulo, kailangan kong kape, naglabad akong ulo. Si Kapitan, ang problema ni, si Kapitan, siyempre ikaw aman sa barangay. Ang public market na sa barangay Puerto. Pero problema ni, kani magong public market, under ni sa city. Muna sa under ni sa syudad. Dili pwede nga ikaw magbuot-buot o say something. Then, siyempre ang resources o kung sa uban pa, dito ginitanan. So, burabag City, gitagya, ang yuta, City, ang yuta. ang project ila, funded by the local government. Oh. So kami sa barangay, igo lang gid mitanaw kung saan nila humanon. O kani karon no, giplaster nila ang mga vendor sa kilid sa dalan. So makita nimo ang mga negosyante sa sulod mo reklamo kay di sila kabayad sa ilang rents. Oh. Eh manggawas naman ang mga tao. Tama. So muna nga kinahanglan na gid ni aksyonan nila. Di ba ka ng project, di ba naman na si Akom kanabang finish date nga target? Na supposedly naagid na. Pero ang ilan unlimited ilan din. Ambot Wala ba so far wala ba siya gibutang diya nga wala pila? man tayo nakita kanos nila ambot asa nila gibutang ilang. Wow, na lagi. Muna kita handom na lang. Mo gid Parang na-feel na kong kabugat sa mga everyday. Ikaw, usaw man nimo na, pag musuroy ka diri, balik-balik, perminti dusok sa imo ha. Ikaw karon ng barangay captain, usa may pinakalis nimo nga mabuhat. Igo ra gyapon dito nga muramay. Igo rin kita makahangyo dito nga umano na ang merkado aron mabalik nato ang mga vendor sulod. Kay kung walay merkado, walay maplastaran sa sulod, natural mugawas gid sila kay manginabuyan man. Wala gibisag kuan bay? Di sa tinudan ba? Wala gibisag nagpagawas nga pasensya na delay lang next month atong ibalik. Wala gi ingana karon. As of today wala ingana na storya. As of today wala ha. So, bora mo og kanang gipaasa lang sa usa ka lalaki. Bora mo babae nga gipaasa sa lalaki, gibalik gipaibig. Bora mo kanang gitagaan og roses, gitagaan og chocolates. Taha, nag-holding hands na pagkaugma, wa na nagparamdam. Bora ingana. Ana, mo gid na. Ghosting ang tawag ana. Before 2019 sa election, ilan ning gi-offer sa among katawhan para makuha nila among boto. Pag human sa election, mora ni ilang gibilin sad sa amo. 2022 na. Mao gyapon nilang himuon. Katawhan din ani sa Agusan, Bugo, Puerto, Tablon. Tama. Amo na sa ngayon. Sige lagsaad. Nantod karon. Kung magtuyok na muna sila karon, maingon na po sila nga diya atong ayoso. Mura grabe nagyagayo. Wa mo maulaw ana. Pila na mo nagdugay na mo da, mura sa nanyo isulti. Ta for example, kung na sila kauban sa partido karon nga bago, tamaingon sila nga ako nang nindoton ang merkado. Lami kay ignon nga, sultisan na imong kauban ya. Dili ba na burag insulto sa imong kauban? Nga, ang imong plano panindoton, di ba mo manay plano sa imong gikauban karon sa partido? Sa tudan na ilang istorya ba? Saad lang yapon. Mora gid na ilang gaymoon sa tao. Yes. Sunod na, butangan ni side mirror, sunod ha. Mirror ning driver. Happy ba? Tanawa. Inay tayo Pagkalami ba sa aping ni nanay pagkapula ba kay sa aping ni nanay pati lipstick pagkapula? pagkapide. Para matabangan nato ni uso naman ng social media karon. Kamo nga nagtan-aw sa among video karon, kamo ga pamalingki diri o usamo sa mga mani. Paki-share ni. Ipaki-remind sila ang Barangay Puerto part pa sa Cagayan de Oro. Ang merkado dili lang Kugon. Ang Kugon galing napagaling problema dito. Ato nang isgutan po ng Kugon labi na sa mga stall owner dia. May galing kay kape diri tamis. Tapos ang nagtunaw pag yun gwapa. So una na imong tindahan na sa sulod nay. Mga pila ka tuig ka nga nasa sulod. Kuan ako katuig sa Puerto. 22 sa katuig. 22. Karon unsa may gisaad sa imo pag ingon nga sige amo lang ning nindoton tapos unsa man dayon di alam mo temporary lang sa mo dia 20 years temporary ana
Unsa may gisulti sa inyo gisaad? Kung mahuman ang merkado, ipasa kami sa taas. Sa kuan. Wow. So mas plastar na, mas lami na nga plastar ana. Plaster, pero Pila ka tuig lang gisaad nga mahuman ang merkado? wala miing na kung kanus kami ipasa. Mao na akong pasabot. Giignan siguro sila nga ay mo kabala ka mahuman ni sa Hunyo pero walay tuig. Basig ka na. Pero wala ka gigna nga na ay kabala ka na temporary lang ka na dia pero 20 years nga temporary. Sila nagsaad kung pila ka tuig. Ang problema sa akong pagsusi wala na may katrabaho. Wala ka trabaho kay siguro. Bura nanghawa, bura man mo gipaasa lang, bura ka gipanguyaban na iba. Pag humanday na in love na ka nawala dayon. Ana no? Wala na budget siguro. Wala na budget siguro sa imo nang panaghap. Asa ka ni padulong ang budget ka ani? Ay mo kabala ka kay basig ila na to i-convert sa relief goods. Ana siguro na. Giundang sa tagiundang i-convert into relief goods. Mo ipanghatag. Tagaan mi. Wa man mi gitunulan. Kano sa sukat sa pandemya pero nakatang na sila diri mga relief goods ana. Ha? Wala gyapon. Napo ko na idea ba. Siyempre ako kaya po silang gidipinsahan, abi pa lang. Si amigo kaya po na sila. Basi ako sige. Basin giundang ang budget. Kaya gi-convert ta relief goods. Ana siguro. Basin. Ako yun na si nanay. Ang problema yun siya nga waman po doon sa kadawat sa relief goods. Kadawat og relief goods. Aman na na padulong paitasan kaya Mo lagi na ugi. Basi gi-convert kay pandemya man. Ay, kamo sa disan mo kasabot. Basi gipamalit og bugas. Aman ang atong relief packs. Wa man nakaabot din sa barangay. Basing naharang sa checkpoint. Dia. Bisa ko sa lahat pasanginlan ba? Basing naharang sa checkpoint. Una pa na-increase ang sweldo. Mau gina ko perminti yun na. Siyempre mo bas na ni sa ato ang gipang-increasean. Ano mo diha? Ayun yung nilapti ang pang-amo. Pero even bitaw si Vice Mayor mo maabot Bibot Rodriguez. Correct. Ingon bitaw sa gyapon nga kadyot lang. Nga no man gipa-increasean man yung sweldo miski ang sweldo sa mga departments pati sa mga kagawan. Nga bura magdili priority. Dili panahon. Bura dili panahon. Okay man na. Siyempre burag dala pahumot ba. Tapos karon nganing may tabo ba mo na yung gingon lagi gyud sa kung nagyo kay siyempre sa panahon sa eleksyon may sorti naman ang anay kasing-kasing ana ba na. Correct. Tanan mo dagan nay kasing-kasing. Wala to pag yun nga kasing-kasing. Nay kasing-kasing dili pa yun wala to na. Duha ka buok. Duha ka buok na. Kung tinuod na nga nay kasing-kasing o tanawa daw ninyo ni. Palihog daw, sige daw. Palihog daw ko ani pagawas daw sa inyong gibati ani kung na ba mo'y kasing-kasing. Tungod kay di sila gapangumpra din, di nila makita ang sitwasyon. Kita kay kada adlaw man ta din Dini man kita nagdako sa merkado. Kita gid nato ba? O di kanina lang. Ibutan na to isa ra man ginakatao. Ang head di adaan ang say pa na majority de siya, majority floor leader. Ibutan to siya na lang ang tulibagbag. Asa man po ng uban mga konsehal be. Mao lagi na. Wala wala may bisag usa nga mga konsehal da karon nga nagsaba-saba pod. Ana na lang. Wala yung bibarog ba para sa mo na akong pasabot. Unta na ilang makita nga mo barog oy dili sa ta magpa-increase unahon sa atong perto kay ang katawhan din na baho na kay tail dia. Dagwanta na lang matong mga vendors na og atong mangumprahay. Pero safer man daw kuno. Kamulo kag si istorya nagreklamo sila karon naganana ra. Toyok na lang silang bako. Mo na problema karon. Ta karon ra ba mudagan na pod utro. Mudagan na pod. Magpapili na pod. Manghangyo na pod sa atong buto. Mga post sa Facebook, mga puti kay mga sapatos. Ani mo diri? Ani mo spirito. Para ma-feel na mo inyong kasing-kasing nga wala to. Tanawa daw ninyo. Tanawa gipasagdan ninyo ni Distrito 2 ha. Munang i-share na to ni nga video para makabalo sila. Og tan-awon ta. Kita gid nila. Ay, ang ilang istorya nga Panikit o ganin si arang merkado. correct. Kadyo lang. Si panikit. Unsa man na pasabutan na? Sige og bayad. Padayon ang bayad. Gamit og CR mangita pag asa sila mo pa Huy. Tapos pero padayon ang bayad. O tanawa mo. Padayon ang bayad pero way saktong CR. May galing kini social media karon kay at least makita na to ni kay kung wala pa social media karon. Ayo. Wala na. Ang maka-afford ra sa TV. Og radyo mo ray magsigig yaw-yaw. Pero karon o tanawa. Wala gid. Pero tan-aw nimo ang ilang plataporma perfect kayo.
Sobra pa perfect. Murag nag-apply. Karon pag mingon tapos ang mudagan utro mingon pa nga gibuhat na to tanan. Grabe atong mga ordinansa nga gihatag. Murag nag-apply og doctorate ba nga perfect gigaya pagkahimo ba, pero ang realidad inani man gud ang konseyo. Nay konseyo, ako example sa imo. Na usa ka konsehal. Oh. Nagdala sa iyang basket. Ang iyang basket yang giingon nga kining akong basket na dinitanan balawd ang akong gipanday. Mao ni atong kaugmaon sa dakbayan. Oh, ana. Nay usa ka konsehal. Wala siya nagdalag balaod. Nagbitbit siya sa iyang basket, dalag bugas, dalag pagkaon para iyang katawhan dili magutman. So asa may empleon ana? Ang konsehal nga sige lingkod sig panday o katong konsehal nga gapangitag pamaagi nga makakaon ang katawan. Mo man ang need karon. Muna need karon, muna priority dapat Pero karon. sila matod pa nila daghan kay contest balaod sa konseyo ay perfect. Patuyok-tuyok pa sa ilang bangko. Di ba? Pero wala nila nakita nga kinanglanon na gyud ang need sa tao pagkaon. Need na siya. Kaya naman tas pandemya. Tabangan nato ang mga vendor nga unta dili dutan kaning mga stallholder dinis merkado, dili dutan sa ilang mga kwan, dili hulgaon. Na kay delinquente hulgaon ka. Mo sa nagyungong sa ato lagi karon, napoy niungong sa ato bang Dili ganaon lagi anaon. sila gaulgaon. Dili na naon kay panggobyerno man ni. Ko sa tiyo na rekap, naluoy ko atong pinakasuok ba? Correct. Diri pa lang galing ha, tanaw nimo o. Ta siyempre mo tanaw ka so unsa man ni oy. Alam mo laos pa ka dito, tamay ra ba tanang imong gibaligya dito, wala diri ah. Ha, pwede. For example, kung wala din niya, di artist mo laos yung dito sila, di halos pareha ra sila. Patas ra. Kaya problema din na sila mo laos dito, anong mo laos pa man ko nga. Correct. Lisod man kayo dito. Na una-una, we been paying garbage fee. Oo. Kani tanan mga negosyante din ni. Nagbayad o garbage fee. Natay garbage fee. Oh. Ang problema di nila makolek. Kinanglan gyud ang syudad kay dili man nakaya sa barangay. Ang problema nila kay aya ra siguro mo anig makainomdom. Kung tanaw nila bulan na may way kuha Oh, ni tama. Ato na tong kuha na tungod sa kadagan katunga nila yung mabilin mao lang gyapon. Salamat nimo diri nay. Tanawa si nanay kanina, si pagngisi, nagtapik magutan, gisapot na nun siya. Mulakaw na siya, muli na siya. Uli na ko, way klaro na. Tanawa, wa mo maluoy ni puti na ang buhok ni nanay. Kabalo ba mo nga 21 years old pa na? Wala na, nangalumot na giday ni, no? Wala na kayo nakita nga construction ng mga materials. Tubuan nagsagbot. Basi garden ni ang gibuhat. Medyo na feel, medyo ako mismo kap. Tanawa akong pagbisita, bro ako saan, nabugat akong paminaw, kaya nadunggan ako ba, no? Tindira, pati ang mga customers, no? So sa atong CED department, labi na sa atong majority floor leader, ayan na kaya tabangi ang barangay Puerto, ang atong katauhan, ayaw lang ninyo saad sa ari. Kay kami din ani, panahon sa pilay, gabutar mi sa inyo, kay tungod kay gasaad mo. Pero karon panahon na sad siguro kami maningil sa inyo, nga naman, hantod karon, nag-antos gihapon ang atong katauhan. Subo lang nga mauna pa ninyo pagpa-increase inyong sildo ay ang katawhan inyo man ang nakita kini dili ni siya bakak muna nga manghangyo misad sa katawhan panaw na sad siguro pilian ninyo unsay angay mga pobre nga kandidato pero nay katako sa pagserbisyo ay pailad anang kwarta bayaran data nila panahon sa eleksyon pagkahuman di na tabalikan kay moingon na sila gibayaran naman ang tao pangita mo kandidato nga dili mga hatag kwarta pero ang ilang kasing-kasing ihalad sa katawan. Mura gid na ako si Kapitan Ayan Atchas. I have nothing to offer but service as a gift to the people of Cagayan de Oro. Mura gid na among mahatag sa inyo. Manerbisyo sa tumang pagpaubos, pagpangalagad sa katawan. Usa Cagayanon, dakbayan sa Cagayan de Oro. Panahon na siguro sa bagong Cagayan. Panahon na sad nga mubakod ta, mutindog, mulantaw, magpili sa mga opisyalis nga dili lang maglingkod-lingkod as konseyo. Kanang mulakaw, mubaklay sa kamerkadon, mututok sa mga tao sa ilang panginahanglan. Mao kana atong iampo. Hinautunta na inyo kining mabati ang among kalisod, inyong tang mabati pod ang panginahanglanon sa dakbayan. Alright. So mo gid siguro Sa na. atong pagtugtuyog, gigutom man ko eh. Correct. So Mahaw ta diri na ba pamahawan diri? Mungita ta pamahawan diri, mungita ta kanan ta nga. Mahaw sa ta diri. Kap, sige. Thank you. ato ning tabangan ang mga nagtanaw i-share ninyo ni nga video. One time lang gamito na tong social media. Wala mi budget para ng mga dinagko nga budget nila nga everyday nga mga radio program ug uban pa. Pero gamito na to ning social media sa atong mga followers ug uban pa. Kung gusto niyo ka baguhan panahon na lahi na sad. Igotom na. Anya na ang idol ng bayan!
Ginoo